Diha to'y magbarkada, ang usa daghang kwarta, ang usa grabig bisyo, patay sindi ang sigarilyo. Barkada niyang kwartahan, sige niyang pangayuan, para ang iyang bisyo masulbad lang. Sa matag 5 minutos, sigarilyo na upos, tungod wanay kwarta, sa barkada nangayo na. Nangutanag na bay 20, kung way 20 pwede ra 15, kay naglaway ng iyang baba, di madag kendi. Barkada niyang kwartahan, mao'y permi maparutan, murara pod og siya ang may bisyo paita. Kada adlaw 300 kapin ang mahurot daw sa buing, kasayang atong unom ka kilo ng sinanduming. Diha to'y magbarkada, ang usa daghang kwarta, ang usa grabig bisyo, patay sindi ang sigarilyo. Barkada niyang kwartahan, sige niyang pangayuan, para ang iyang bisyo masulbad lang. Kada oras mangayo, kay siya naanan man, diha to'y kaisa, siya wala na hatagan, tungod kay walay sinsiyo, tibok ko sa kalibo, ug ni gawas ang batasan nga luoran. Barkada niyang kwartahan, mao'y permi maparutan, murara pod og siya ang may bisyo paita. Kada adlaw 300 kapin ang mahurot daw sa buing, kasayang atong unom ka kilo ng sinanduming. Barkada niyang kwartahan, mao'y permi maparutan, murara pod og siya ang may bisyo paita. Kada adlaw 300 kapin ang mahurot daw sa buing, kasayang ato